Lungnek! Naon sa man kayo? Membro naman kagugparo-paro. Matay ni. Naon sa man yung barog? Ngon man si Moy tumuyog mo na itong uniform kay paro-paro. Na, di biya paru-paro imong barog mayong, murabi kay alindanaw. Alindanaw ba rin na mura man nagbuyog ng gipanuhot. Oh, tanawan ng tiyan oh, gabutod. Pero mo ni bagay uniform nato sa pagngalang paro-paro. Balik kayong. Ipag-ilis ko na ito yung no, kay wala yung kay barog yung lain kay ikuyog. Dili ko, kaprite kay na ako ani o, niya mag-ilis pa ko. Mga tuman yun siyanan. Nya, asa naman si Moy? Inay, kaya naman to siya musunod to siya. Nala, ali, katong ulaton. Matay ng iyong barugag mo. Wag yung kukangay na iyo. Yo. Ginoo, makauraw lagi ka na yung barog yung. Way barog pa, gila kan ra ba na ako ning kusuma kay magpapalit kong mama bisag wa say kwarta. Tindog sa gukunuhan ayong no, tindog sa gukuno yo. Ngano man? Basta kay tindog sa. Oh, sige, mentras gahulat patang moy-moyong, kuan, lingawa me, pakita imig sayaw. sa sayaw man? Ay bisag unsa, ikaw ni bala. Hala. Kamu sige ra mo katawa din ha. Murag lami dagay pen og ikaw dagay mo sayaw ha ni pen. Di ko kabalo anak Chinchilor. Ay dili kabalo ka ana. Ale dire ikaw puling mayong. Si Elmer di ay. Ikaw. Nahala. Si mo katawa. Dayon, unsa mong sayawa? Usa ka mo sayaw. Suota sa mga gipang suot ni mayong. Wala koy barog ani Chinchilor. Kay maubay na akong tumong pen nga pasuoton ka nawa kay barog. Nanula. Buwan na yun. Bro. Sa kani una ha? Ana Chinchilor. O di sog din nagsayaw. Pero sabay po ko kanta Chinchilor aron masakto po nako pagsayaw. Unya unsa man kanta ha? Kanon tsukulat-lat. Ala sige. 1, 2, 3. Mama says a poli poli, Papa says a coli coli, everybody says a chocolate. All the girls are na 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 na, all the boys are te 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 te, everybody say a chocolate. Choco chocolate lat, choco chocolate lat, everybody says chocolate. Choco chocolate lat, choco chocolate lat, everybody say a chocolate. Chocolate at choco choco chocolate lat. O sakto na. O, kinsa may mosunod? Bibi ako Roy. Mulingaw po gamer. Ikaw Je. Ikaw na po'y kwa. Je!